Paguhay lamang mga saging no nga naagian og baha no dinhi sa may barangay Bagong Bayan sa tulunan na Cotabato no. Although baguhay lamang kini pero sayang no kay maingon nato no nga mapusla na unta kini sa mga taliabot nga mga adlaw pero kay nabahaan man medyo maghulat-hulat na pod og dako nga panahon og oras ang tag-iya ni ini. Gibada-bada nga anaa sa kapin usa ka hektarya kini ang na-damage no sa maong baha pag-awas, pag-apaw nining maong Malasila River no. Og although may chance pa nga maka-recover kining maong mga saging pero maghuwat pa kini og igong panahon no, alang sa iyahang recovery. Pero ang kakapoy nga gibuhos sa tag-iya ani sa pag-atiman murag masayang tungod ni ining maong sitwasyon nga nahitabo dinhi sa maong barangay.